Basin na kay ganahan isulti ni Mayor Ahong Chan ba? Unsa may gusto nga ipadangat, gusto ba ka mamaray, ngay kag trabaho, kay ako ni padala ba? Ato ni padala ni Mayor, basin gusto ka nga naay makahatag ni mo trabaho, oportunidad. Unsa may mo ang gusto nga mensahe para kang mayor o di ba sa barangay captain dire? Daday nung manilig lang ko dyan na barangay. Gusto ka nga manilhig ka? Oo. Tagaan kag trabaho nga manilhig? Oo, barangay. Sige, ato nang buhaton. Dirit sa ining-aning, malit sa nita. Asay mong gusto nga manilhig? Barangay ba? Dirit ba? Oo. Ako nga, kaya man. Lagi no? Para na kay buhat-buhat diri ba? Ang diyan na, silbi kay banggaan sa katya. Ayaw lang dira, kanilang dire. Ikaw may mumunit sa basura, butangan kag uniform. Butangan kag uniform ba? No? Kay gaden mo tapin diyan na. Sige, moingon ka. Kapitan, istorya. Na paindik ko dito, jaman. Na kapitan makikistoryahi siya man na kapitan, istorya daw. Mensahe nimo ba kana mura kag nakigstorya niya ba? Kap mamaray ta ko. Ingna. Akong ingon. Unsa may moingon? Kap daday kal magprag ta ko na minit ako dalag sa ngalan. Di ko pagpilya highway. Balikan mo ko. Ngay kag trabaho. Ya, diyan lang ukra na ko. Kan senior ko dire mo. Ngay kag tabang. Manalag bugas. Mo hindi ako kudaw kontak. Di ka daw construction. Sige. So ang imong gusto ta makasilig-silig lang ngay kag trabaho na buhaton no. Sige tay. Ato na ipadangat kung kaluy-an ta sa Ginoo o tagaan tag pabor may mahimot ang Ginoo nato nya. Salig lang taniya ha. Nalagyo na ibuhaton ng Ginoo nga mas mo makalingkawas na ta sa atong kalisod no. Lisod man ka diri. Di man lalim nga naa ka diri permi, dagang bugoy, dagang maldito, dagang buang. Sige. Dali ko na kay panilig, di baron. Ni Mayor, na kay gusto mensahe ni Mayor. Dito sa ilang sina na sa batan. Dito ikaw. Kita ko katong dito dala ko. Yang tungko, dan ngay katong da. Ngay kagayuda. Gas. Kay buwan, bata-bata niya. Dili ay. Dili sa hari. Ini na ko dito. Kay liman hari, wala ko uli, lang ko di ari. Nagpawas. Sige, mensahe. Unsa may mensahe? Mura ka gastorya ni Mayor, ingna, Mayor. Mayor, unsa may mensahe nimo? Mayor. Ya ko nagbi galit atong aging 56 as 55. Wala ka dito, ngay ka bugas mo. O di ba trabaho no? Wala trabaho. Unsa ganito tibok pangalan nimo? Jimmy Lagatik. Taga Basag senior nakagrupo naka-senior. Nanay nakadawat nakadilahang hinabang. Mayo di ay nakas listahan ang ato i-follow up na lang no. Kung natay trabaho no. Sige. Maluoy man ang Ginoo basta mo salig lang taniya nya dili na gyud ta mohimo sa mga dita mangawat, dita mangisog, dita mo buhat og mga sayop pa. Nagtarong ko ani ang kuwat kay iguwang na ko, daran na ko. Muna wala dito daw ko sa. Sige. Kalba. Kana sa man eh? Gagtura gud. Atong naagir ang bulan. Naay mga pamaagi ang Ginoo sa Biblia man god, sila Daniel, sila Joseph,
istorya ang Ginoo nila sa pamaagi sa pag-ampo sa damgo. Mo nang mga inana maminaw ka sa tingog sa Ginoo. Kung unsa iyang gustong ipabuhat niya nimo, mo imong buhaton, no? Mo imong buhaton ba dili na ka mo bubuhat sa mga sayop. Pwede pa man ka wala kay probinsya, di ka pwede ganahan mo uli sa probinsya. Delikado man kuning nakadiri pirmi god nung limos. Dagang nakapirmi ba abog kay ba? Ha? Tay, unsay masulti tay? Unsay masulti? Ako nang giadto ang kapitan. Nya imo nang na ako nang gipangutana ang sekretary kung unsay pwede mahimo sa imuha ba. Ang imo ilang kuhaon nimong pangan o ang imuhang kuan ha. Ana gibidyohan ti ka. Okay ra nimo bidyohan ti ka? Ibidyohan ti ka para makastorya ka ni. Nastoryanan ako si Mamel ha. Hayahay kayo, saggang kay ba? Wa man gani ni sus ara kas uban. Ato kas uban taon gubot kayo. Init mga subdivision gani nga kuan. Nya diri tayo, hapsay ka, nakay silingan. Dili ka maburyong oh. Kapay kahayupan. Oh. Ayos kay tay. Oh. Sige sige. Sige, sige. Layo ta sa oh. Okay kayo. Nang imong ID na. Na dira imong ID? Ha? I mean YLA. Sige, ato i-record na ha. Sakop sa basak. Unsa man ang YLA? Barangay Purok. Unsa man ang YLA? Anang kuan basak aw kanini ang sakop sa basak na. Kuan ang pareha gud ani purok saging. Sakop basak. Sakop na sa saging. Dili saging pareha ini purok saging, purok bato, purok kapayas. Inana ba kani purok kapayas ni katunga ani. Ako purok kapayas kani siya purok YLA. YLA nga grupo. YLA nga purok. Purok kaya po ni. Sige sige. Diri giday sila sa Sena ID. Oh, sige lang na send na akong ID. Barangay Basak giday Mamelo na aday diri si ko ano. Maka nang karatula ni Captain Chan. Captain Daday nalagi ka mayo. Siya ni dool man na siya dito gud Daday. Nagkatubang na day sila. Oh, kay kana ang pagpaakyat sa ero. Si Daday may gasto tanan kay mo siya kwarta. Ay, praise the Lord. Sige, dako day katabang ng gobyerno na. Ngamatay yun. Salamat yun ay sa kapitan o sa mga sa katauhan yung nagbayad sa buhis. Amen. Sige.